daghan kaayong importanteng pagtulunan nga gipakita karon, gipadayag karon sa atong mga pagbasa o sa atong ebanghelyo. Labi na gyud sa unang pagbasa, giklaro gyud nga sa tuig giklaro sa unang pagbasa nga ang dato mahimo gyung alaot. Di ba? Ang mga nagsigig busog karon gutomon gyud mo. So kuyaw kay nastanan. Kanang nagsigig katawa maghilak gyud mo. Kanang nagsigig kaon og mga lami bantay gyud mo matod pa sa unang pagbasa. So kun ato gini siyang summarizon, simple kayo ang gipakita sa Ginoo nga ang pobre og ang nag-antos maoragyoy malangit. Ang dato og hayahay ang kinabuhi adto gyos impierno. Mao na siya eh. Para nako mo na ipinakasintrong pagtulunan karon kanang nag-antos unya kabos adto nas langit. So ang langit para ragyon sa nag-antos og sa mga kabos. Ang impierno para sa mga dato og mga nagpahayahay. Eh karon lingiay mo tupad. Naunsay gusto nimo, antos o hayahay? Okay. Niya moingon gani, ah, nindot sa nang hayahay, ah, impierno dahil na siya pa doon. Oo na siya, nindot kening itudlo sa mga bata. Ang mga bata ba, kay, mga bata ra ba karun, hilig kay hayahay. Kamis una, maglakaw pa, wapay hapit kaon, sudan lagloy agasin, mangarga pa inig kakuan, pait kayo eh. Lisod kayo, pero karon mga bata, bisag nakita na yun ang atops eskwilahan, magsakay pag yung motor, musakay pag yun ang tricycad or unsana kanang unsana tricycle, di na lang yun kalakaw. Minus kay gantos, no? Nya ini abot sa balay, cellphone day kwaon, hulo, sige tulpok, naay daghang labhonon, naay daghang hugasan, naay limpyuhanan, nga anong di ba na nimo trabahoon? Kapoy, iskwila to, kapoy. Kamis una, iguli, halamang laba pa, kaya ako rabang usaga puyo, nga ko pang suga, kandila, nga ko pang sudan, kasagaran, luyag asin, lipay lang ko, kapalit ko ng usaka plastic nga katong chicharon nga lingin ba? Ana, kay ako nang anam-anamon og tunlob suka o sa kasimana ng sudaan ako, paniod, pamahaw, o niya, dayon, panihapon, kay paniod to, at tumaiskwilahan, palit anang tunga nga ginaling, paka pinagsabaw, ana, kaon anang mais nga ginaling bato, bugas, yung puting haita. Ana, naro, mga bata, o niya, ma-perfect, jalibi na yun, jalibi, perfect ko ko, perfect ko, perfect, ana, perfect. Ako guys, una, graduate ko, fifth honor, wamang gana, ibisag pa na lang sa Anitas. Graduate ko, college, accounting, magna cum laude, ah, palit in taon, o dito sa, kuhan, kanang usay nga na ng Spanish bread, parisan o merinda. Naamang ko'y uyab ato, iya mo sa kong gibloutan. Ito'y among gisawaan, ang Spanish bread. Nagtanaw na lang sa ko sa Spanish eyes. Ha? Joke. Simple. Pero antos, antos yun. So, mauna, gusto ganitang malangit, antos. Kamong mga bana, gusto mong malangit? Gusto, dili. Ayaw mo pagpahayahay, antosan ang inyong asawa. Hayahay kay ato kas imong kabit ato kato mga GRO hayahay mga ito bisag dito nimo hikapon magakos to nimo ana maghikap hikap kasuway man ko ana pa na mga kaduha siguro to ana no anang ayaw dito hayahay mo to kayo di anang naangis igigyaw yaw nya load pa kay ignaw kana ing na rin kanib langit yung kuhanin kanahang dako.
Ang kamo mga asawa, gusto mong malangit? Gusto mo? Ay mo pagpahayahay, anhimasan mo simbahan, pinangga kay muspari din eh. At tubangan ang sugarol, kanang naangkuan, palahubog. Kana mo'y gaus-gausa, natanawa, di ba matamparusan yung kana. Niya, mingon ay ka, perfect. Perfect nga sacrifice. Di ba? Kamong mga anak, gusto mo malangit? Ay mo pagpahayahay ang computer, kanang cellphone, sundan ang tanang sugo anang inyong animal ng mga ginikanan. Siging yaw-yaw, sugoon pa ka, buyagon pa ka, ang imo pang gibuhat, sawayon pa, yaw-yawan lang gyapon. Ana, sundan na. Ina, kaning akong parents, Lord, makapalangit ginin ako. Nindota, no? Nya, kamo mga ginikanan, gusto saan mong malangit? O kana, antusan ang inyong mga anak. Puwerte pang kusuga, mangayog baon, gadagko lang kaon. Natapulan kay istanan, adik kay nang cellphone anang TikTok, sige lang diha. Anto sana, nya mga bugo ra bang kanahan uban. Arang-arang tong dili kay mga yugbaon, bright pa. Eh kanang kusog kay mga igbaon, bugo a hinoon. Kana, makapalangit na nimo. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, maluoy Dios nagantos, maluoy Dios mga kabos. Maubit ang pagkataon niya na himugi siyang kabos. Ang gitudlo sa atong ikaduhang pagbasa, maugyod ang pagpraktis ni ining pagkamahigugmaon, pagkaaghop, pagkamapasayloon, pagkadyusnon. Mauni ang gihuptan ni Lazaro. So kung gusto ta nga malangit, unsa may buhaton, pangandoy gyud nga magantos ka o mahimo kang kabos. Kung pananglitan gitagaan kas Ginoog dako-dako nga bahandi sama aning dato nga gihisgutan dinhi. Unsa may buhaton para malangit? Higugmaa ang kabos ug ang nagantos. Ang kabos nangayo lag mumho. Mumho. Wa gid tagais dato nihatag plan tato siyag mumho, langit na tato siya. Ang mga iro manos dato mo'y muduol, kaya daghang itong iro ang dato, muduol manong Lazaro, magsigig tilap sa iyang mga nuka. Ang dato, di man muduol, aron muhatag unta. Labi na yun, og pahunaran sa dato ang nuka ni Lazaro, niya dadon sa ospital, apurting langita niya. Muna kamong mga arang-arang pagkabutang, higugmaa ang mga kabos. Aron mo malangit kay ang langit para sa mga kabos. Klaro kay nasad sa laing ebanghelyo kaning ato rong gibasa Luke chapter 16 man eh. Pero ang sa Matthew chapter 5 o Luke chapter 6 giklaro gina bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Muna higugma agyod ang kabos. Ang atong parokya karon kabos. Tabangi, tagaig mumho, usa lang kaslat. Kanang slat, mumho na siya. Kay kanang mumho, sa imong tibuok nga gilungag, ang usa ka lugas ana, muna'y gitawag og mumho. Muna, kita din he, sa tibuok na to, nga dakong amount sa donation, atong gislat-slat, tag sa kamumho, usa ka slat. Nya, ang mupalit og usa ka slat, malangit. Ang dili mupalit, maimpirno. Klaro kay nas dato, wa siya muhatag og mumho, impirno. Nihatag patog mumho, alangit. So kamong tanan nga wap amo palit, bantay-bantay mo. Salamat sad sa namalit. Ang atong dopes gahap as of yesterday nahalina natag 6,000 one slot. Oh, nakatungtong natag 6,000, oh, bakpak. Nindot kayo. Pero napay 48,999 kaslats. Hutdan igpalit. Tanawa, di ba malangit yun mo? Inigbarog sa ato din yung mga structures, atong kumbinto, kanang atong facades, atong simbahan, o kanang grounds, ato na nang marinobit, inighimo na, makaingon yun mo, ala, ninindot yung mayo, mura naman iglangit. Labi na yung mayon ka, kabahin ko, ana. Ha, paglipot ni mo dito, sikaglingi, nabanggaan ka. Ito ba? Masige, makaglingi din eh. La, kanindot. Apil dyan ko, anak. Mabanggaan ka. Masi mahitabo ni mo. Patay. Ikapatay ni mo. Igtanaw sa Ginoo. Nipalit kag slat. Nakahatag kag mumho sa kabos nga simbahan. Aso din kaslangit.
Anaknya doon ay taga impierno petition. Uy, kabit na nako. Ingon dayon, maingon sa dentos Lazaro, kabit lagi sa una, pero nakapalit magmumho. So dayon. Muna pangabit o sa amunya, palit deng slat. ayaw ha, kay masipya to niya, mabaliw niya hinon, humani mong palit og slat, mangabit ka, papas pong mumho. May lagmawahi ang pagpalit og slat, niya mamatay deng ka, kay arang-arang og jutay. Pero kung mauna gani ang pagpalit og slat, niya mangabit ka, napapas man tong una. Pasabot, pagbinuotan, virtues, mo na importante. Niya kay na bagpista man sa taron sa atong sikan segunda patron ang Birhen sa Santos nga Rosario karong sunod buwan October 29 mugasto sa tanag mga 2.5 million manghatag na sa tag bugas og mga noodles og sardinas ngadto sa atong kabus nga mga pamilya. Ang moapil ani malangit mga tut atong kuan 2000 man to katong pag sa titawag ato foundation anniversary karon ato nang himoong 2500 i-increase nato aron daghan-daghan ang makadawat nga mga parishioners nato ha. Nanasad tay special slot gikan karon hangtod ni sa last Sunday of October or kon mahurot 5000 ka slots tag 500 per slot ang iyang grasya mao kini Mother Mary's Transforming Love, MMTL. Mother Mary's Transforming Love. Kay kining atong kasing-kasing kinahanglan gyud i-transform aron mahigugma sa kakabos ug sa pag-antos. Muna kada nato palit ani maliwatas kasing-kasing ni Mama Mary nga nahigugma gyud ug giisip niyang mga anak ang tanang tao apil na tong mga buangon o hinungdan ana dako kayong pag lambo sa gitudlo ni Kristo tungod na ni Mama Mary. So pistahan na to siya karo Oktubre, so good na magpalit karon. So duha na kabuk atong slot sa ang para ni San Vicente Ferrer o ni Mama Mary nga dopes para aning atong simbahan o ang para sa mga kabos o sa mga kapilya. Kabos na kaigsuuna nato sa mga kapilya natong kabos ato sa silang tabangan pinaagi ni ining atong slot nga MMTL ato ning gibuhat mga igsuon aron kining kwarta kining grasya bahandi nga gihatag sa Ginoo nato kahatagan natog kahigayunan nga mapaambit sa Dios non nga paagi dili lang anang sugal na karon atay duha ka buk pista dinhi niagi. Grabe gyud ang sugal nang tari. Kana yung tari ako magkatawag yung kuana kay dinhi sa simbahan makuli na kay nang muhatag mog tag 1000 tag 500 di ba? Pero dito sa tarian purting daghan na manimba sa tarian ba na may Kristo dito sigmasiyar na o jeste o sige daog buhi ana kusog isla dito manghatag. Ang ihatag pag dito tag 50, awa kayo ng tag 20, 50 usa gatos, 500, 1000, ilabay-labay pa usahay nga to suruydahan labi nang mapilde. Nya layo-layo ang kasaro, ilabay nga to 1000, muhuyati gong 1000 igtog pa dito si Yota. Pakapinan pagbalikas, atay ni manukaw. Nya motubag sa tong bitaw. Una naman itong panuweng dakong duol sa itong sikit masad mo nam ta to sige pamalikas tututuho nga resyota ugar ba kay tinutuan si ano yan nuhon laglabay dinhi makuli kay mukuot og 100 para ihugs kolekta pero sige na lang at least malangit ragyapon mo ana. Pero katong tua magamit silang kwarta sa sugalan, tua dito sa mga parlor, tua dito sa excursion, tua sa lingaw-lingaw, tua sa inom, ga-inom, ayaw, namiligro mo sa impyerno. Ano? Ay ko ninyong tutok-tutok eh. Kaya nihatag ra ko ninyong higayon na makapaambit mo o sa inyong mumho ngadto sa mga kabos. Ug maura na isikrito aron siguro tang malangit. Manindog na tang.
Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito, mubalik siya, aron pagkukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen.